Langit ng mahal namin karon nakatigom aron pag ampo o pagbaminyaw sa mga binasa. Ngunta kini makatuhop sa mong pamilya, ingon man sa akong mga anak. Ngunta tagan sila og mayong panglawas o magampo sa kanila. Karon na itong kantahan ng pagdahig sa Evangelyo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, nagikolonta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa iyong mahal nga Inutlog gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Juan. May mayawag ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan, ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako, dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundili iya samahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtutudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini mutuo kamo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog ng lingkod. Pamanandungan. San Juan. May mayawag ikaw. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan, ug ako muanha, ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako, dili matumutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako.
Gisultihan ko kamo niini, samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan, magtutudlo o magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako. Apan mubalik ako kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa Amahan. Kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini. Karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini hitabo niini, mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Sumala ni San Juan. Mayaw ikaw. Si Jesus mingon siya mga tinunan, ang nahigugma kanako, magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan, o ang akong amahan, o ako, muanha, o magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako, dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundili iya samahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo nini, samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala samahan sa akong ngalan. Magtutudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, o ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka, ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa Amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo nini, karon sa wala pa kini mahitabo. Aron inig kahitabo nini, mutuo kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. So, kuha na ko gamay sa unag yung verse na nakakuha niya. Hindi mo ni Jesus nga. Ang nahigugma ka na ko magtuman sa akong sugo. Alang sa ako lang kong kabalingon. Murag tawar mo kita. Ako naningkamong ta nga makasunod sa iyang mga kasubuan. Kung gumikan kay tao lang ka, murag dili gyud ingon nga 100% gyud sa iyang kasubuan atong masunod. Pero ako pong gipaningkamutan sa akong kagalingon niya, bisan na lang na ako sa mga dito lang sa ikapila lang ka sa iba base sa atong mga tudlo, isang naalam ko siguro sa mga diri ikaduha. Kay sa ako nagikaingon tao ra man kita. So pero naningkamot sa pagsunod. Usa na ning atong ginahimo nga ani nga atong makita nga murag pipila lang kita nga naningkamot na makapaminaw sa iyang tulong ug atong mapuy-an ang atong nadungog nga mga pagbasa sa atong matag usa ka kaugalingon. So kana lang ang kuan naman. Okay, salamat. Ano? Tugulo. May napo na mo ka lang. May nako. Siguro sa atong Ebanghelyo, nakatagin na ito rin ako na wala hindi ka rin sila itong kaugalingon. Siyempre, ang ino, nagkatag na ito ay mangno. Yung pinagod sa kung sa itong nagtuman sa iyang sugo, ang gumagano niya.
Nya dito po sa hapit na last na po nga verses. Nagbili siya o ang kalinaw. No? Ang kalinaw yung ibili nato sa kalibutan. So, ihatag pag iniyas to ang matag-usa. Tapos, ang sumpay ato, kadto nga kalinaw, dili mahatag sa kalibutan. Ito pong dunod sa pag hatag o ganang komentaryo sa gospel niya sa atuan sa ato ang pag sa ulog sa pulong. Ito. So, diyan itong kita bang ang kalinaw ang gihatag ni Kristo tungod sa ang gugma na ito. So, siguro sa itong pagpaningkamot sa mga ini usap po siya ni ka pamaagi nga sa itong pagpaningkamot, no? Na makasunod ka sa iyang isugo na to, no? Ang Ginoo hatag mo na to dako nga panahon sa gitagaan ta niya pagsabuhag sa may atong sabuhag ang iyang pulong. So karon sa matag Domingo atong gikamutan jud na mag-inambitay ta sa usama ginasya ka sugot sa itong Ginoo nga mag-inambitay ka sa iyang pulong. So naot po doon ta nga madaghan-daghan po ta madungagan po ta sa atong pagpagkamot kay murag maorag gihapon ni namo nga pagkita ba. So ang ginawa po ta sa sunod po doon ta nga napoy mo apel na to. Okay. Paano man ang ato ang pagpaningkamot ang unang kaadlaw gihatag sa tuwa niya kawaton kung ito ng isa adlaw ba. So ingana ang kuan kadako sa gugma sa Ginoo ang isa ato ng kawaton munay kawatan din ta gato pa ng kawaton isa na para sa Ginoo. So gato siguro ako ang mapaambit na ay mapupo ato. Daghang salamat. Gamay. So sa akong observation bitaw no kanang mahikuan bitaw tao kanang pamilya kanang bitaw mingon tag kalinaw. Lahi ra gyud ba? Lahi diferensya gyud. Ako kay nagmatami ko sa mga uyuan ako nga kana bitaw wala nagpakabana bitaw sa pulong sa Ginoo, wala nagtuman. Wa gyud gubuti kayo. Nga ba murag makumpir bitaw nato ang usa ka pamilya nga kanang naningkamot sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Ug kato lang murag baliwala lang ba. Tama man tong giingon ni Kuya Bobby nga dili gyud mo gahin og panahon ba nga gitaga na tag uno pito ka adlaw nya ikapito maunta ang nang kinahanglan mo pahulay before mo pahulay siguro mo sa atong lawas simba paminawas pulos Ginoo usahay kana pagid nga time mo pagid atong panon dili na ingon sa siguro sa realidad ba realidad ma-observe na to sa tanan. So bisan pa ka sa tong samuha dito nga wa gyud kumingon tag kanang kalinaw sa pamilya kung mauyuan so lisod kayo humika ra bigay sa palay kanang tawhanon lang bitaw ilang ginakuan wala naga kuan bitaw sa naningkamot nga mapurma o kana bitaw naa gyud ang kalinaw say mag akong uyuan ug iyaan hubog koy kaayo nyo wala wa gyud may uli kita way kalinaw makita man pud nato sa participation sa kuan sa community
o kanang gibarugan na to. So kung tinuod yun kung naningkamot ta nga uwan, maka-adjust mo gud ta kay kung naamugod sa matag usa nato ka pamilya kining tulo ka pi. Una is pagpaubos, nga ikaduha pagpasaylo, nga ikatulo ang pagampo. Mahimo gila sigurong naagyod ang kalinaw. Kay gingon man ni Kristo nga gihatag niya ang kalinaw sa atong matag usa. Kay sakit na kayo maobserbaran na to ba sa usahay makadungog ka kumbati na sa pamilya. Away na kung atong tanawon naman gid ang paghigugma kay pagahuman hindi man ingon magbulag na among gihapon pero pan ba lain pong klase sa pamaagi nila sa paghigugma kay kumbati na so, kung ato sigurong tanawon sa atong kasatag sa kapamilya so, tama ang ginong tani nga na mag-iusa ta ba inani nga grouping. So, ganinan nila to kuan ang talis na to ganinan na to panahon nga kay kung sa mong realidad magud sa tao saka mo pahulay bitaw og nanay gibati nga kapoy ang lawas di na pahulay kay naman kay ipamati pero kung wala pa tayo gibati nga una yata sa paminaw pulong sa Ginoo relax sa duwa relax. So, siguro nindot pero kayang kuan ba kanang padulungan. Naagyod o naagid ang pinagtanay kay diha nga gina ang pinakalabaw magid ang gugma matag usa. So, agit salih na to mapadayonon ta. So, siguro kapila nang ginato na yung group balay niya di lagi ta mapulan wa o sa kwan ba di lagi ta mapulan kay kita-kita magi mo na nga so so at least na makakuanta sa kwan ba panimalay kung ato pong mabisitahan di mo magini ang purpose na mabisitahan nato sila Masih mga kakid. kay isod mo gayo mangumusta ta niya dito sa kwan mas may maning ituyo ang grouping tungod kay ma-enhance ba makuan ang tagbalay. So usang ginaang tumong ini nga kana bitang diha sa pagampo bisag bisik na kayo na mahanas makuan na to ma-practice ba muna yung pinaka-importante sa usa ka pamilya. So siguro dili lang mo na ang kuan kundi tug yung kuan ba pakaila po kining maing balita sa Ginoo nga diin unta mapuy-an gyud sa matag usa ka pamilya ganing kalinaw tinuray nga kalinaw. So kung ingon gani na nagdepende mo guni sa atong pagdala sa atong pamilya kung giun sa nato. Pero dako kay advantage nga makapaminaw tas pulong sa Ginoo maningkamot atong natuman ang mga kasuguan nga mga paghigugma sa matag usa. So ana siguro sa itong kaliban ng kadangat nga ito sa labaw mo sa gapong mga itong mga panginahanglan sa itong matag-usa. Salamat Ginoo karon nga nakatigom ta sa among panimalay. Niyo ako bibi nga ta naata sa kanunay ka tinabangay sa atong grouping nga unta na ata pirmi galing kay ako wa man kita ko diri tandar mo taong ko kauli muna lang yung unta na ko nga kauban ko pirmi sa inyo ha ta na ata ka na to ang naayang panglawas lampo kita Ginoo. O dalaygon nga Dios salamat sa imong
pulong nga mong nadungog karon. Mahimo unta ning gabayan labi na gyud sa mong pagpaningkamot sa pagtuman sa imong mga sugo. Hatagi pa kami dugang kabaskog sa panglawas. Yun man ang mong tibuok pamilya. Hatagi yung mga grasya, kalinaw, ug labaw sa tanan. Maghari unta ang tinuray nga gugma. Kining tanan ang kong yampo pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Atong mga kagrupe, ang group 1. Ginoo, nagampo kami nguntay padala imong espiritu aron hikap silang mga kasing-kasing ug una-una aron mapadayonon sila nga mo-participate diha sa mong matag Domingo nga family grouping. Sayod kami Ginoo nga kung wala ikaw, wala gid kami mahimo. Busa kini among mga pagampo, mga ipadangat kanimo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Yung mga pagampo atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong mga members. Ipakita ang timaan sa atong pananginig sunay. Yes, ganda. Lingkod sa pagkulikta. Oh
Sige lang kay amo man yung pagubot. Hatag tagamay sa kan. Yan eh, di mo yung rinda. Mo lang ang dalon. Dalon lang mo, boy. Kasi nga, mirinda yung larmiyo mo, nangaon sila. Okay ra mo. Sok na ko eh. Susunod siguro ako inform kay Sinda, siguro akong kanan o yan po ta sa pagpasalamat na igugmaon o dalaygon nga Dios. Daghang kay salamat sa gayon nga din kami imong giusa. Ako kay mong kalipay nga din nakadungog mi sa imong pulong o among paghinaot unta amo tining paningkamutan diya sa among tagsa sa kapamilya nga mapuy-an ang kalinaw, gugma aron mag padayunon kami lagi na gid sa mong pagkinabuhi uban sa among pamilya. Ining tanan among gipasalamatan pinagi sa Kristo among Ginoo. Amen. Nalangin karon ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw ibig ko kaninyo. Ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Kung sama sa inyong nasaksihan, kalinaw inyong ihatag sa tanan. Magkalakad